Lord kang Jesus, harap mahirap kang sa veneno niya na dugo. Di mo bang salihan si Jesus karon na molilo sa imong sala? Nahingon ka ba sa mahal na dugo ni Jesus? Nausap na ba ang kinabuhi mo sa mahal na dugo ni Jesus? Tuyo ba ikaw kanunay kang Kristo? Nahingon ka ba sa dugo? Nausap na ba ang kinabuhi mo? Makalimo maoy ng luwas. Nahingon ka ba sa mahal na dugo ni Jesus? Nausap na ba ang kinabuhi mo sa mahal na dugo ni Jesus? Kung mabalik ka ang atong Ginoo, at mga balik ko pagubad, nakasalig ba ikaw sa Ginoo? Dahil luwan ka sa dugo. Nahingon ka ba sa mahal na dugo ni Jesus? Nausap na ba ang kinabuhi mo sa mahal na dugo ni Jesus? Paglikay na sa tanang kahilayan, papahugas sa iyang dugo. Sa himayaw na imong kakuyog ka, naigong managluwas siya. Nahingon ka ba sa mahal na dugo ni Jesus? Nausap na ba ang kinabuhi mo sa mahal na dugo ni Jesus? Nahingon ka ba sa mahal na dugo ni Jesus? Nausap na ba ang kinabuhi mo sa mahal na dugo ni Jesus? Buot ka bang maluwas sa sala, kamahal ang dugo niya ni Jesus? Buot ka bang madaugon ikaw sa ligid dugo ni Jesus? May kahibulong na nagahok sa dugo ni Jesus. May kahibulong na nagahok sa birilo niya na dugo. Sa pagpanganak na punan ka ba, kamahal ang dugo niya ni Jesus? Doon ikaw sa Kalbaryo karon, sa ligid dugo ni Jesus. May kahibulong na nagahok sa dugo ni Jesus. May kahibulong na nagahok sa binito niya na dugo. Doon ka ba mahiluan karon, kamahal ang dugo niya ni Jesus? Tanang lawas na salahugasan, sa ligid dugo ni Jesus. May kahibulong na nagahok sa dugo ni Jesus. May kahibulong na nagahok sa binito niya na dugo. Doon ka ba magalagad sa Diyos, kamahal ang dugo niya ni Jesus? Daigon mo ba sa kanunay siya, sa ligid dugo ni Jesus? May kahibulong na nagahok sa dugo ni Jesus. May kahibulong na nagahok sa binito niya na dugo. May kahibulong na nagahok sa dugo ni Jesus.
tuyong kamay. Ako tagalangit, ikaw tagalangit, ikang tagalangit. Amen! Ako tagalangit, ikaw tagalangit, ikang tagalangit. Sayaw, sayaw, dun tayo kamot, ikaw ay kaway, hawak kikiyay-kiyay, tuyong kamay. Sayaw, sayaw, dun tayo kamot, ikaw ay kaway, hawak kikiyay-kiyay, tuyong kamay. O sayaw sa kalipay, uban sa Ginoo. Musayaw sa kalipay, uban sa Ginoo. Daygon ta ang Diyos, musalikan niya, sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah! Mulukso sa kalipay, uban sa Ginoo. Mulukso sa kalipay, uban sa Ginoo. Daygon ta ang Diyos, musalikan niya, sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah! O kiyay-kiyay sa kalipay, uban sa Ginoo. O kiyay-kiyay sa kalipay, uban sa Ginoo. Daygon ta ang Diyos, musalikan niya, sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah! Daygon ta ang Diyos, musalikan niya, sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah! Amen. Mga taga-padayon, diri karon diri sa kadalong niya nga Ginoo. Usa ato siya nga naran sa atong mga tingog. Pagsimba, paghimayan niya sa iyong kalingalan na susi sa presensya mo. Sa presensya mo may kalipay ako.
Trembles at his voice, trembles at his voice. How great is our God? Sing with me, how great is our God? And all will see how great is our
natong Biblia sa ikaduhang hari, kapitulo 7, versikulo 1 hangtod 2. 2 Kings chapter 2, verse 7, 1 and 2. Sige, ikaduhang hari, kapitulo 7, versikulo 1 hangtod 2. Dungan dagbasa sa mga nakakita na ready ko. Apan si Eliseo mingon, pamatiha gingon sa Ginoo. Ugma sa ingon ni arang orasa dito sa merkado sa Samaria, ang usa ka ganta nga harina ibaligya na lamang tag-usa ka plata. Ibaligya usab ang duha ka ganta nga sibada sa samang presyo. Unya, ang kapitan nga kuyog sa hari mingon ka propeta Eliseo, bisag abrihan pa sa Ginoo ang mga bintana sa langit, dili gayud matuman ang giingon mo. Apan si Eliseo mingon, makita mo kini, apan dili ka makakaon ni ini. Amen. Amen karon. Aduna gayud tay pagkaibaluan nga pulong sa Ginoo nga ang title atong pilion nga mulaom. Atong pilion nga mulaom. Sige daw be, ato na isulti. Akong pilion nga mulaom. Akong pilion nga mulaom. Amen. Atong pilion nga mulaom diya sa atong Ginoo. So niining gayon na sa atong gibasa diri sa ikaduhang hari kapitulo 7 1 hangtod 2, niining gayon na naay dako kayo kagutom. Naay dako kayo unsa man katalagman nga naitabo nga wala sila pagkaon, wala sila mainom. Karon nayo sa katawo nga kapitan ni siya. Kapitan siya sa nga kauban sa usa ka hari. Dayon, kini kapitan nga kauban sa hari, ningon siya nga nakadungog siya sa pulong ni Eliseo nga ningon si Eliseo nga ugma barato kayo nga ibaligya ang unsa man ang mga produkto nga ginganlan og harina o kining sibada mahimo kuno nga unsa man barato kaayo. Dayon ningon ang usa ka kapitan, barato, mahimo na noong barato nga wala gani tay kalanon, wala gani tay mainom, inana. Pero naigimo ang atong Ginoo nga mao kini. Natuman ang giingon ni propeta Eliseo nga nahimong barato ang baligya nga sibada o harina nga mapalitra og usa ka plata kay kabuhat og milagro ang atong Ginoo. So, niining atong mga kinabuhi, naatay nagkadaiyang mga desisyon sa atong kinabuhi. Usahay mo desisyon taog, dili maayong pagdesisyon, naanang negatibo nga pagdesisyon, positibo nga pagdesisyon, dili maayo nga pagdesisyon, maalamon nga pagdesisyon, ug daghan kayo tang mga klase-klase gidesisyon sa matag adlaw. Pero niini gayong ato gayong paminawon karon mao kini una atong pilion nga mulaom sa nagkadaiyang mga sitwasyon. Kung naay nagkadaiyang mga sitwasyon unsa atong buhaton? Unsa angay natong buhaton? Kini mao ni atong buhaton. Kinahanglan tang maisugod ug mubuhat sama sa upat ka tawo. Naay upat ka tawo nga ginganlan nga gihisgutan dire. Naay upat ka tawo nga sanlahon. Unsa nang sanlahon? Naay mga problema sa ilang panit, sa ilang lawas. Naay problema sa ilang lawas. Kining upat ka buok ka tawo, nangita po ni sila og pagkaon. Asa sila pagkaon? Asa sila kimnon? Busa, unsa ilang gibuhat? Diha gyapon sa ikaduhang mga hari. Diha sa kapitulo 7 bersikulo 6 hangtod 7. Gamay nga 6 hangtod sa 7. Dungan tagbasa. Kay gipabati man sa Ginoo ang kasundaluhan sa Syria og tingog sa mga karway o mga kabayo ingon man sa kagaw sa dakong pundok sa kasundaluhan. Busa nagtuo sila nga gisuhulan sa hari sa Israel, ang hari sa mga Hitianon o ang hari sa mga Egyptoanon o sa pagsulong kanila. Busa sa pagkakilom-kilom na nanagan sila og gipamiyaan nila ang ilang mga tulda, mga kabayo, mga aso ug ang ilang kapong nga wala gayud maunsa.
Unsay nahitabo? Kining upat ka mga tao, kining mga sanlaon katong naay problema sa ilang mga panit, niadto sila sa asaman, niadto sila sa laing kampo. Kampo ang mga taga Syria. Then dito sa kampo sa mga taga Syria, kana sila kaaway na sila sa Israel. Dayon tungod kay nagkinahanglan man pod ang upat ka tawo og pagkaon unsay lagi buhat. Yan na siya, muadto taan ang kampuha. Kay mamatay man kita or mabuhi, mamatay man punta ko magpaabot rata diri sa atong panimalay. Busa, niadto sila dito sa kampo sa taga Syria. Dayon, dito pag-abot nila, natingala sila nga walay unod. Walay tawo. Walay tawo nga naglakaw-lakaw, walay tawo nga nagpabilin dito sa ilang pundok. Kay nga naman, pagkagabi di ay na sila'y nadungog nga mga daghang mga kabayo, daghang mga sundalo nga nanlagan o daghang mga tao nga nagkabayo nga padulong kuno nila, padulong sa mga taga Syria. Gatuo sila kato mga Hitianon ug mga Ehiptohanon. Muna nga dili sila ganang mamatayin unsay lagi buhat. Nalagan sila og ilang gibiyaan ang ilang mga gamit dito sa ilang katawhan. Amen. Amen. Si Jesus Christ po, diri po sa atong kinabuhi, noo. Nga mao ang source sa atong mga gikinahanglan. Amen. Amen. Kay ang Dios ganahan gayud siya sa mga tawo nga malaumon. Natay mga gikinahanglan diri sa atong kinabuhi wala. Natay mga gikinahanglan sa atong kinabuhi. Asa ba ta mga yog tabang sa atong mga gikinahanglan nga ang atong mga silingan talabangan man pod. Adto ta mo balik sa atong Ginoo. Amen. Amen. Kaya ang atong Ginoo mao gayoy source. Si Lord mao ang source sa tanan natong mga gikinahanglan diri sa kalibutan. Amen. Amen. Muna nga mubalik ta diya sa atong Ginoo. Ang ikadua, ang cross aduna gayoy gahom para mo patubok sa atong mga paglaom. Ang cross si Ginoong Jesucristo aduna kunoy gahom naay power nga mo increase, mo tubok, mo taas ang atong mga paglaom. Karon, ang atong aduna kitay paglaom diya sa cross si Ginoong Jesucristo. Kay dito sa cross unsa may nahitabo? Dito sa cross anaw ang paglaom sa kapasayloan sa mga sala ug ang pagkamatarong. Kay naunsa ditang tanan? Sa pagkaimugso nato diri sa kalibutan unsa diita? Arita sa Roma kapitulo 3 bersikulo 24. Roma kapitulo 3. Roma naku nga 3 kapitulo 3 24, gamay 24. Roma 3, 24. Diri sa ta sa 23, then anak ta mga to sa 24. Doon nagbasa, ready, go! Nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Apan, pinaagi sa grasya nga gigasa sa Dios ngadto kanila, mahimo silang matarong pinaagi kang Kristo Jesus nga nagluwas kanila. Amen. Amen. Ang atong Ginoo tungod kay kitang tanan nakasala, ug nailayo sa himaya sa Dios, di ba? Ang tao sa una kuyog sa Ginoo. Ang tao sa una duol sa Ginoo. Apan tungod gayon sa pag-disobey, tungod sa pag-subak nilang Adan ug Eva na unsa man, nahilayo ta sa himaya sa atong Ginoo, naibulag ta sa atong Ginoo. Kay tungod kay naibulag si Adan ug si Eva yang kita mga kaliwat po ta nila, kita pod naimulag po ta sa himaya sa Dios. Busa tungod kay naibulag man ta sa atong Ginoo, gipadala niya iyang bugtong anak diri sa kalibutan para mahimo na po ta nga maibalik nga masuod sa atong Ginoo. Amen. Amen. Sama na, kung wala ang bridge, dili ta makadapok sa pikas. Si Ginoong Jesucristo mao ang bridge nga kitang tanan makabaton og maayo nga unsa man
maayo nga pakigrelasyon sa amahan. Amen? Ug muna diya nga ang cross adunay paglaom sa pagkabalaan ug pagkapuno sa balang espiritu. Kung mututok kuno ta sa cross ni Ginoong Hesukristo, mapuno ta sa pagkabalaan ug sa balaang espiritu. Dili pinaagi sa atong kaugalingong buhat, kundi pinaagi gayud sa grasya sa atong Ginoo, grasya nga gibuhat ni Ginoong Hesukristo dito sa cross. Amen. Amen. Muna ang atong basahon diya sa unang Korinto 6:11. Unang Korinto 6:11. Atong basahon, unang Korinto 6 versikulo 11. Dungan tagbasa. Ready ko. Ang pipila kaninyo sa magayod ni anak kaniadto. Apan naugasan na kamo sa inyong mga sala, ug gialad na kamo ngadto sa Dios. Gimatarong na kamo sa Dios, pinaagi sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, ug pinaagi sa Espiritu sa ato Dios. Amen. Amen. Wala kita gimatarong sa atong Ginoo tungod kay gasimba tagtarong. Wala tag gimatarong sa Ginoo tungod kay butanta. Wala tag gimatarong sa Ginoo kay mohatag ta og mga paghalad, kundi gimatarong tag sa Ginoo tungod sa iyang gibuhat dito sa krus. Dili pinagi sa atong kaugalingon nga mga buhat. Muna nga ang atong Ginoo makahimo gayod paggiya ka nato diya sa pagkabalaan ug sa pagkapuno sa balang espiritu kung atong itutok atong mga mata asaman dito sa cross ni Ginoong Hesukristo. Amen. Ug diya po sa cross ana ang paglaom sa kayuhan sa atong balatian ug kabaskog sa atong mga kalawasan. Amen. Labi na atong mga nanay ug mga tatay. Kinahanglan gayud nato ning ligon nga panglawas, walay balatian sa kalawasan. Kay unsa gani atong panultiyon usahay ang atong lawas, ang atong kusog, mao atong puhunan, di ba? Mo man atong panultiyon usahay, pero atong ibaluan nga ang mga tambal niining kalibutan na ang mga butang diri sa kalibutan dili makaayo sa balatian sa atong espirituhanon nga bahin. Munang gibuhat sa atong Ginoo nga dito sa cross gapakamatay si Ginoong Hesukristo. Kay usahay ang atong mga balatian dili madala og tambal-tambal sa ospital. Kinahanglan gyud tambal diha sa espirituhanon nga bahin. Amen. Church, ang church unsa ganining church? Mo ni siya ang spiritual hospital. Espirituhanon nga ospital na to. Kung nato balatiyon sa atong kalawasan sa asa ta mo duol. Muduol ta sa simbahan ug magpatabang ta sa atong Ginoo. Ug diapod sa unang Pedro atong basahon. Unang Pedro 2:24. 2:24 dunga basa dito sa cross gidala ni Kristo diya sa iyang lawas ang tanantang mga sala aron dili na kita magpakasala undili magkinabuhi na nga matarong pinagi sa iyang mga samat na nga ayo kamo. Amen. Amen. Pinagi sa gibuhat ni Ginoong Hesukristo dito sa cross na nga ayo ta sa atong mga balatian. Kinahanglan nato na nga tuuhan o kinahanglan nato na nga isulti sa atong mga baba nga by His stripes we are healed. Pinagi sa iyang mga samad na nga ayo kita kung natay balatian atong imbitaron ng atong Ginoo diri sa atong kinabuhi og magpahugas ta sa iyang dugo. Amen. Og ang cross ni Ginoong Hesukristo nagatag sa paglaom sa kagawasan sa tunglo sa atong mga katigulangan og sa panalangin nga gisaad sa Dios ngadto sa atong katigulangan nga si Abraham. Ang atong Ginoo naghatag gayud og kagawasan diri kanato. Dagan kayo tang mga butang diri sa kalibutan nga muratag gidakdakan sa mga problema sa kalibutan. Mga problema pinansyal, pisikal, bisan natin problema sa atong espirituhanong mga bahin. Muna giingon ang atong Ginoo diya sa Galatia 3 kapitulo 13 hangtod 14. Galatia 3:13
Hangtod sa 14 atong basahon. Apan gilukat kita ni Kristo gikan sa tunglo sa balaod, pinaagi sa paghimo sa iyang kaugalingon nga tinunglo. Tungod kanato kay sumala sa gingon sa kasulatan, tinunglo sa Dios si bisan kinsa nga bitayon sa kahoy. Gihimo kini ni Kristo alang ang panalangin nga gisaad sa Dios kadto kang Abraham, ikahatag ngadto sa mga dili Hudyo, pinaagi kang Kristo Jesus aron madawat nato ang gisaad sa Espiritu sa Dios, pinaagi sa pagtuo. Kitang tanan gisaaran ta sa atong Ginoo, apan kinahanglan ta nga mutuo. Dagan kayo mga tao karon nga to cease to believe, pero dili na mao. Kinahanglan ta nga mutuo bisan dili na to makita. Kinahanglan ta mutuo bisan di na to mabati. Kay ang mga Kristohanon magkinabuhi pinaagi sa pagtuo ug dili sa ilang mga nabati. Ug mo na nga ang atong Ginoo pod kanan siya nga mohatag og kagawasan diri kanato sa atong mga butang diri sa atong kasi nga dili maayo. Ngay mga butang diri sa atong kasi nga dili tagawas nun tungod kay nakabuhataan ang mga salaa. Muna ang atong Ginoo ni ipadala niya iyang bugtong anak diri sa kalibutan para imunta nga gawas nun sa atong mga sala ug dili ta hinukman ug ilalom sa balaod. Amen. Kung dili ilalom ta diha gayud sa grasya ni Ginoong Hesukristo. Dayon, ang cross ni Ginoong Hesukristo nagatag sa paglaom sa kinabuhing walay katapusan ug sa gingarian sa langit. Kinsa may ganahan malangit? Kitang tanan ganahan malangit, ganahan gayud makasulod dito sa gingarian sa langit. Muna nga, ingon si Ginoong Hesukristo na siya isa diri kanato sa Juan 14, 1:14, 1 hangtod 3. Juan Kapitulo 14, 1 hangtod 3. Dunga tagbasa. Ready? Go! Ug mingon kanila sa Jesus, ayaw ka mo kagol. Sali ka mo sa Dios ug sali ko sab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak ug moadto ako aron pag-andam og dabit alang kaninyo. Kun dili pa kini tinuod, dili unta kamo sultian ini. Ug kung atuhan na ako dito ug makaandam nagdapit alang kaninyo, ubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atuha usab kamo. Amen. Amen. Pero muni ganahan sa atong Ginoo nga kung asa siya tung aputa. Muni ganahan sa atong Ginoo kung ganahan siya nga lipayon ta, ganahan siya nga gawas nun ta sa sala o sa tunglo, sa balawod, sa sala, sa mga unsa pa man balatian sa kalawasan og sa kapog rihon. Nahimot ang kabos tungod sa atong pagpakasala. Naon sa man nga nahimot ang kabos sa atong pagpakasala, mo pahawa ka na to ang Espiritu sa Ginoo sa diyang magpakasala ta. Ang mga panalangin dili na to madawatan tungod kay matunglo ta tungod sa atong mga sala. Munang kinahanglan ta nga unsa man mudangop diya sa atong Ginoo kay nisaad si Lord nga unsa man tinta niya biyaan, balikan ta niya diri sa kalibutan para kuhaon ta niya og musulod ta dito sa gingarian sa langit. Og unsa man atong kinahanglan buhaton? Nagit tay kinahanglan buhaton. Kay kung mulang yung taglaing nasod unsa atong kinahanglan? Kung ato taglaing nasod, kinahanglan tag mga password, mga papeles, daghang mga butang para i-process para makaadto ta sa laing nasod, sa laing lugar. Sama po niya na kinahanglan ta mag-process diri sabtang napata diri sa kalibutan para makasulod ta dito sa gingarian sa langit. Amen. Amen. So karon, ano man nga kinahanglan nato isakyaw ang mayong balita sa paglaom. Tungod kay kadaghanan karon sa mga tao nabugnaw ang ilang mga pagtuo, nabugnaw ang ilang paghigugma diha sa atong Ginoo. Ano mang nabugnaw? Aritas ikaduhang Timoteo 3, 1 hangtod 5. Ikaduhang Timoteo 3, 1 hangtod 5. Na diya nagisgot kabahin sa katapusang mga adlaw. Ikaduhang Timoteo 3, 15, kaduhang Timoteo 3, 1 hangtod 5. Dungan tagbasa, ready, go. Timani kini, sa katapusang mga adlaw moabot ang mga malisod nga panahon. Ang mga tao maguna-una lamang sa ilang kaugalingon o sa kwarta.
Ang bugiro sila mapahitason, bugal-bugalon, masupilon sa ilang mga ginikanan, dili mapasalamaton o dili Diyos yun. Wala sila'y kaluoy, wala'y puangod, tigbutang-butang, mapatuyangon, bangis, madinuntanan sa maayo, mabudion, mapasagaron o garboso kayo. Palabiyon nila ang kailayan kaysa Diyos. Magpabilin silang reliyoso, apay isalikway nila ang matuod nga gawom niini. Ni kayi kining mga tawhana. Amen? Niingon si Lord nga ayaw kuyog ang mga tao. Kaya nga naman, bad company corrupts good character. Ang mga tao nga layo og mga naandan, kumukuyog puta nila, layo ra kayo ng usa ka semana, mapariha pud ka sa ilang batasan. Inana, muna nga ang atong Ginoo pod nga ganahan ang atong Ginoo nga kitang tanan may balik sa pagkainit, sa paghigugma ug sa pagkadasig diha sa atong Ginoo. O kinahanglan ang mubalik diya sa Biblia. Ikaduhang Timoteo 3:15 hangtod 17. 3:15 hangtod sa 17. Dungan tagbasa, ready, go. Nasayod ka nga sukat pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan. Kini mao nakahatag kanimo kalam og naghatod kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. At ibuok kasulatan, gisulat uban sa lamdag, gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo, sa kamaturan, sa pagbadlong, sa pagsaway, sa pagtudlo o sa pagkinabuhi nga matarong. Sa ingon, ang nagalagad sa Dios sangkap kaayo, pag-ayo ug maandan sa tanang maayong buhat. Amen. Amen. Kinahanglan kuno ta nga mo balik diya sa bulong sa Ginoo. Kaya ang bulong sa Ginoo mapuslanon kayo. Niana si Lord nga Hebreo 4 nga niana diya nga ang bulong sa Ginoo unsa man? Hait pa kaysa duay sulab. Musulod kini sa kinahiladman nato. Ana nga makabalutaw sa nga gisultian ta sa atong Ginoo nga sayop kini kay gidisiplina ta sa atong Ginoo kay mo kaingon ka nga naigo lagi ko sa pulong sa Ginoo. Tungod kay ang pulong sa Ginoo buhi. Ganahan ang pulong sa Ginoo nga mubadlong ka nato, magtudlo ka nato sa kamaturan, sawayon ta sa atong mga dautan nga mga buhat ug mutudlo ka nato unsaon pag kinabuhi nga matarong. Amen. Karon, daghang mga tawo nga dunay mga balatian, anaa gayud sa mga kapobrehon o dili edukado nga mga tawo karong kapanahonan. Muna nga ang atong Ginoo gapadala gayud og mga mensahero tigsalangyaw sa pulong sa Ginoo bisan tuod ni atong mga tawo nga dili edukado. Bisan tuod ni atong mga tawo nga wala nakatako ga school college. Kay ngano man ang atong Ginoo walay gipili nakataak man ka high school or college. Amen. Ganahan siya tanang tawo, mabata, batanon, mga hamtong, makadawat sa pulong sa Ginoo. Amen. Ug dili ra ang mga bata, dili ra mga hamtong, dili ra mga batanon ang makadawat sa unsa man sa saad sa Ginoo, kundi kitang tanan, walay pili, kundi hapiros sang tanan ang makadawat sa gisaad sa ato Ginoo. Og dagan kayong mga tawo karon nga nahadlok sila sa ilang kaugmaon. Kay ngano man, wala sila masayod sa gisaad ni Lord. Unsa may gisaad ni Lord sa atong kinabuhi? Pinaagi gayon sa mayong balita ni Ginoong Hesukristo makakita kita og paglaom. Kay adunay tumong si Ginoong Hesukristo diri sa kalibutan. Unsa may tumong ni Ginoong Hesukristo diri sa kalibutan? Kitang tanan mahimo gayud nga balaan nga Kristohanon nga magdayeg ug magsimba diha sa iyang buhing ngalan. Ug tingon ang atong Ginoo nga si Ginoong Hesukristo mao ang buhi nga Dios nga mutabang kanato. Si Ginoong Hesukristo andam kayo ug abri kayo ang iyang mga kamot sa pagtabang sa matag usa kanato nga nagingon siya nga si Jesucristo mao gyapon kagahapon karon ug sa walay
pusay. Kung si Ginoong Jesucristo nitubag sa mga pagampo ni Abraham, Isaac ug ni Jacob sa una, si Ginoong Jesucristo mutubag po sa atong mga pagampo bisan karon. Amen. Amen. Munang dili malimot ang atong Ginoo diri kanato. Muna nga kita padayon diya sa atong Ginoo kay moabot gayud ang panahon nga kitang tanan mga wala tanining kalibutan na. O bisan tuod nga mga wala tanining kalibutan na, kitang mga Kristiyanon giingnan ta sa atong Ginoo nga ang atong kamatayon mao ang atong kadahugan. Amen. Kay mamatay na ang pagdumala sa dautan diri sa atong mga lawas. Ug ang kamatayon mao gayud ang sinugdanan sa bag-o nga kinabuhi. O himo na ta sa atong Ginoo nga mahimayaon nga lawas. Dili na sa madunoton nga lawas. Kung dili sa mahimayaon nga lawas nga makasulod dito sa gingarian sa langit. Kinanglan ta mo tuo ug atong tindugan kining mao nga paglaom nga mao ang adlaw sa pagkabanaw. Kita ka na mabanaw diri. Kitang tanan ganahan ta mabanaw. Kitang tanan dili ta ganahan nga padayon nga pagkamatay ug madunot dito. Ganahan ta nga ni Isaad si Lord, ni Isaad si Ginoong Jesucristo nga sa samang gahom nga gigamit sa Dios sa pagbanaw ni Ginoong Jesucristo. Gamiton usab diri nato ang samang gahom ug banawon puta sa ato Ginoo. Ug muna nga naagyoy resulta kung kanunay tang maguna-una og negatibo ug dili ta mo laom. Muna kinahanglan gyud ta malaumon diya sa atong Ginoo. Kay niingon gani si Job, magsimba ra ba ta sa atong Ginoo kung maayo ang kayumtang? Unsa giingon ni Job? Maayo or dili maayo ang kayumtang? Modayig ug mosimba ta sa atong Ginoo. Amen. Amen. Kaya ang atong kinabuhi lumalabay ug dali ra kayo ang atong kinabuhi. Muna kinahanglan ta nga dili ta maulipon diya sa kalisdanan ug mulaom ta mahimo ta nga tawo nga malaumon. Sama sa upat ka tawo nga sanlahon, kinahanglan ta nga magunitanay padayon hangtod moabot ta dito sa dag-anan. Unsa man ang atong finish? Morning gingarian sa langit. Amen. Amen. Muna ato paglaom mao ang gingarian sa langit ug muna nga mutuo ta ug mulaom ta ni Ginoong Jesucristo. Amen. Ato pakpakan atong buhi nga Dios. O kung dili ka mumukaw sa unod sa anak sa tao o dili mo inom sa iyang dugo, dili ka mo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan ug banawon ko siya sa katapusang adlaw. Kaya ang akong unod mao ang matuod nga pagkaon ng akong dugo, mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, magpabilin dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhi nga maon mo'y nagpadala kanako ug tungod kaniya, buhi usab ako. Sa samang paagi ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa, mao kini ang pan nga miani gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa iyan, ug unya nga matay gihapon. Ang mukaon ngining maumban mabuhi sa dayon. Amen. Amen. Through this communion ceremonial, we can remain in Jesus Christ. O pinaagi gayud niini gayong ato pagahimon nga seremonya, makapabilin ta ug makahinumdum ta diha ni Ginoong Jesucristo. Jesus Christ